Okay, so oras alas 7:15 na sa buntagon. Sa ato ang lokal nga balita. Diin ang Alliance State sa chart path makatabang kini sa pag-uswag sa ekonomiya sa probinsya. Ang Alliance State chart path makatabang kini sa pag-uswag sa ekonomiya sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang Alliance sa bagong Pilipinas Senatorial Slate nagpadayag sa ilahang komprehensibo nga economic and developmental agenda alang sa probinsya sa Negros Oriental ug mas lapad sa nasod. Samtang kini may hunong sa pagkampanya sa dakbayan sa Dumaguete labi na sa probinsya sa Negros Oriental sa nahibilin nga agrikultura isip itak-ang ekonomikanhon nga kalihukan sa lalawigan. Ang mga kandidato sa alyansa nagsugyot nga palikunon ang sektor pinaagi sa lakang nga naglakip sa plano nga paliton sa gobyerno ang 50% sa tanang produkto sa agrikultura sa presyo nga farm gate. Kini gipasiugda nga nagpasiugda nga kini magtugot sa mga mag-uumang ug makita og dugang o dili lang sa mga negosyante. Namaliktan nga adunay 80% sa industriya sa kalamay o asukal sa nasod. Ang lokal nga gigikanan sa state usab gunahuna sa ilahang 100% sa pagsalig sa mga lokal nga gigikanan nga adunay posibilidad nga export ang mga produkto nga gipalig-on sa palisiya nga nagdili sa pag-import sa kalamay o asukal sa panahon sa ting-ani. Nagipaila usab sa PDC, Production, Distribution, Consumption, nga ang programa magsubay sa kakurian o sobra samtang gitubag usab ang gahin ng mga marka sa panahon sa pagkabot niini. Ang kalabutan niini ipasiugda usab sa grupo sa Agrarian Emancipation Act sa administrasyon nga pagkonsinter sa mga utang sa kapin 600,000 ka mga mag-uuma sa tibuok nasod nga Pilipino. Uban sa tumong sa pagmoderno ang mga gamit sa agrikultura isip mo isunod nga mga lakang ang pang mga lakang nagisugyot naglakip sa ubos sa interest sa mga pautang o kapital nagipalaptan nga masiguro ang pananom lapas sa sama sa bugas o mais. Mga inisyatibo sa buwis alang usab sa yutang pang-agrikultura. Suportado usab ang edukasyon para sa mga anak sa mga mag-uuma og sa ipalapdan ang gitawag og Sugar Regulatory Authority. Magututong naglangkop sa ato ang nasundon nga balita nga diin lokal nato diri sa ato ang One Heart Radio. Ang maong balita ato sa kini sa Dragon Fruit Herbal Cup, ang Dragon Fruit Herbal Coffee mixed with insulin extract na mapalit sa butika at parmasya sa inyong lugar. Trista na idea sa may San Teresa Pharmacy 1 and mabalik ang pipila ka mga balita na ato nga sabwag human lang sa pipila ka mga pahinumdum.